Aluwad niya po na kurang ang taglihayag. Hi guys, so welcome to my YouTube channel and this time gibago na nato para pa good vibes lang guys. 1 year naman ta, so usbo na to ang pamahagi. So sana kay more on serious man tapos no casting something like that now. Pang pa good vibes lang ani mga hayop nga akong kauban. Pero asa mo mangita og suga stoplight daw para mo hayop pero ang gamit cellphone lang. Ayan. Ang ako ang mas hayop. So sa topic na to, nasa Jelay together with her fellow Sex, baby. Meron ba ko yung mga subscriber nga bata? Ikatabi ako. Ayaw na siya kay censored niya sa YouTube. Ayan, pasigain sa ayan. So supportive kayo sila, oh. So sa topic na to. So, what topic tao ka na? Saan ba? Dali dayon. Hayagi sa Arlen. Dali Arlen, tingin di siya masunod sa. Wala, nasud. Nasud lagi ka. Wala, nasud din si Arlen sa kuan sa screen. So, kana si Garby. Ano sa status ni mo? Single ko. Single pero... May mga uyab niyo. Wala ko na yung mga uyab niya guys. So, paminaw Masamot ninyo. sa iya. So, sa mga subscriber na ako din natin sa itong mga single, si Garbage, available siya. Saan So, sa man? pwede siya panguyaban. Ano siya mag-KFC daw? Oo. Muna pag nag-disco ani ay. So, So, Jelay, asa masakit Jelay? Asa masakit Jelay ka na mahibaw-an mo nga imong uyab na uyab na laki o na uyab na babae? Masakit ang una. Napaday ka una day. Masakit ang una, kahilangan kag 1 week. No? Isom na to ang dagway nga gihilantan og 1 week. Kanang dagwaya hilantan pa nag 1 week. Hilantan pa kag 1 week ba? Muto mo nga gilantan siya 1 week sa una. Kaya kani siya kani. Ikaw nahilantan kag 1 week sa una? Wow. Hala, grabe. Expert siya. Dili wa siya hilante sa una. Ikaw Arlene, gilantan ka sa una? Ingon si Jelay kay 1 week ko na siya gilantan sa una. Dili ko gilantan ka lang. Wala pa gid mga Gitakigan. Gitakigan ko nung. gigiti ko katawa ko. Ay, Ayan nga nagigiti. ba. Magkabuang kong sensor ba kung edit na nito. Dugay ka ng manon. Sige na dayon. So, ikaw, Garbage, gilantan ka 1 week after sa... Kasuway di kag nuts. Wala. Dito na. Pero nangandoy ka? Wala, oy. Ay na nakauya man na siya lucky ko niya padung sa iyot ni dagan siya. Di ko kiba mo edit na yaw ko ano. Oy, I don't like men. Yes. Mo ba? Pero nagburo di ato nagrumas. Mo ganun dagan ko kay dili na ako kaya. So, sa ba yung first attempt nga gibuhat niya? Pag-inom na tiyo, di mo pa interview na ako sex life. Iyan giving gift. Ha? Di yun ka ka, Oh girl. my God. Loot kayo mo. Oy, katong mga bata nga subscriber, ay lang mo pag... Please, virgin here. Virgin daw, guys. Muto Oy, mo nga why kanina. don't you ask Mars? Alin na rin Mars, ikaw Alin, muna sa Mars, opposition. daw. Hot seat. Sa bottom. Pero kanya akong amiga, tapad na ako karon. Wala ko kibaw kung gilok bagyod or ilanat ang gibati niya during the time. Dili akong gilanat ang akong partner. Gilantan? Of course. Wala day. Kung sa lawas lang sa day, di lang kahilantan day. Yes. Takigan day. Kaya nakatakigan na ikauban nga ka ng kuan pamaol. Tigan sa kalami. Kung nauna na ko pag-edit sa ako. Nga naman. So guys, mana sila ang mga lahing lalo na sangre. Mga hybrid. Mga hybrid na sila, magawas na sila kunting takdol. Uy, pang good vibes lang ni siya, ha? Dili na siya intended for, you know, for those minor. Intended na, ito tuwa na niya. Dili, oy. Para sa mga open-minded lang. Rusher, guys. It's ready for shirts. So mga kauban na ako sila sa trabaho. So lunch Goodbye. break mango. Pasabta ko. Wako kasabot, pasabta ko. O saan na day oras? Mga chat na. Huy, mga kriminal. Nanood na sila o feeling nila mutiks na sila cold ra bagyod. Dili pa maglingkod-lingkod, magrampa-rampa pa na sila ngadto. Bapaghoy ni Jelay, no? Lagi trip na pod. Uy, gwapa ko no ni kauban ni Jelay, ingon si Garbage. Wala, watch out ka. Ay, nihayag na day. Nindot na siya.
Di ganina ba pag sudi mo dito sa CR ba unsa nahitabo dugay lagi kay kanagawa siguro ni kuto tong kuano inaguro. Noon sa lagi ay pagsinggit lagi nako mo lagi ay pagsinggit nako. Kuan man, nayabo ang tubig. Sa inodoro? Sa baw. Duro sala, salo. Labi man gud nako mo tuningon kunin mo nga dai ni kuto na ang kuan dai. Abi na ko bi kuto gyud nya mo to nang sa garbage nga. Dion asa man si kuan. Ngit-ngit gani, kita Si ate naingon ko nga murag nagkuan pa siya gibalik pa niyang idurog pa baro kay murag natumba sila together with the bowl toilet bowl rather. Oy guys, ang akong gitabian ha mga kuan lang to pang pag good vibes lang. So para malahi lang pod as opening after 1 year sa vlog. So of course dili ta mawagtang dito sa original ginatang vlog. So insert lang ni siya pag may time. Ayun pag good vibes and expect more talking, conversation. So, during our lunch break. And then once again, for those who are available and single, na ay nangita. Pero di ka ganahan o. Ngayon di ka ganahan o, Lucky. Kaya gusto kong buy. Bayit? Babay. Hindi, malay na to, nahog ang letter T. Waka ni mo na pronoun. Diba? So, naniguro lang. So, kanya akong kauban, mo na siya madam nga Chinese, nga Korean, nga ako pasabot. So, sige, bit-bit og wallet. Kaya dagan pa kaya siya kwarta, ang painti mawagtang 1 year niya pangitaon. Sayo, tanaw. Isa ni sayo. Do. Pwede mo ko kabawan. So, maulang sana siya sa pagkakaroon. So, as I said a while ago, expect more good vibes lang. Pang pa-joke-joke lang siya. Tapos kung na may mga namatikdad nga mga batik na words, just ignore! Kaya mga, gikan to sa mga bakba, sa mga bakbang walay lingaw nga gipang kapoy og take calls. So, that's for today. So, would you like to say something to my to all my subscribers before we turn off this one? Bye. I love I you. love you. Mua, mua, mua. Uy, Bye-bye gwapa you. biya. Gwapa biya na siya, awa. Kana si Garby. Pag nagtalikod, gwapo. Pag nagtakilit, ewan ko lang. Uy, unsa man ay manood ata. Manood na to. Siguro gan kayong salamat sa pagtanaw. See you next episode, the next vlog rather. Episode, pwede naman guno episode og vlog. Oo, uy. Ayun. So, So, kita sa susunod na kabanata. sa susunod mo kabanata. So niya siga ng adlaw sa kinalala naman manago sa sulod kay kami ang mga taong lalo na sangri ang mga dugo. So tulog sa buntag, mata sa gabi. Ya kani gawas naman si Haring Adlaw, kapit na. Tara, sunod na So to. tingig malanay na mi, so back to work. Bye guys and see you sa next episode. Bye for now. Wave naman dyan guys. Wave di Arlene. Okay. Bye bye. See ya. Oy, ayog kalimot og likes, subscribe, and comment, and share pag may time. Buyers. Ito mga dagway ba? Nandito ako sa adlaw doon sa taas. Awa na yung sky. Sunod ata. Tapos among TL. Ayan. Sige na siya mag-foundation, pero wag hindi ay. Sige doon na naman siya nag-foundation. Wala lagi kay Balome. So, hamis lang yun siya og now. Yeah, so, ayun na. Oy, sige, bye-bye. Kita-kits sa sunod.